no? Ako ang mauna og share, but kung unsa ang dili nako ma-share og karon si pastor na ang mudugang. So, ang pulong atong pag-aambitan sir, ano ta diri kay ka-celebrate sa birthday ni nanay. Ang pulong atong pag-aambitan diri makita sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 1. Dumi ang imong magbubuhat sa kambatan pa ikaw. So dili pa maabot ang masubo nga mga adlaw ug katuigan nga magkan ka. Boy, salamat kino sa imong giya, Lord God, wala ko'y kahibol na Diyos kung wala ka. Salamat kino sa imong giya, in the mighty name of Jesus Christ, Amen. So, nag-iingon ang puno sa Diyos diri sa Ecclesiastes kapitulo 12, versikulo 1. Inumdumi ang imong magbubuhat. So, like sa giingon ni Pastor, wala ta gipakatawo ani nga kalibutan tungod kay wala ra gipakatawo ra ta. But naatay magbubuhat. According to Genesis chapter 9. So kapasabot na siya nga. Nagyo na pulong sa Dios nga sa akong kagikan sabog ka mo pauli. So kini nga mga year angay ni siya natong ipagpasalamat sa Ginoo tungod tungod sa pagkamaayo sa Ginoo nakaabot ta ani nga mga year. And nagaingon ang Dios adto na siya mga plano sa atong matag usa. Dili wala lang tagi pakatawo dili tungod sa wala. Adto nakita mo na nga ako mga bukhog sa pagpulma paniini. Nagiayo pagsumpay-sumpay diha sa sabakan sa akong inahan. Sa diha nga tubo ako dito sa tago. Nakita mo na ako bisan sa wala pa ako mahigso ang tagal sa panahon alam ka na ako. Nasulat na sa pasahon bisan pa sa wala pa kini magsugod. So ang Dios adto na siya mga plano. Pray. So, ang Diyos is adto na siya tumong og tuyo sa atong matag sa atong sa tanan nga aspeto sa atong kinabuhi, ang Diyos maayo siya. Amen ba? Ang Diyos maayo siya, no? Sa tanan nga mga prayer request yatang gitubag, sa tanan nga mga pag-angko yatang gitubag, gihatagan kaniyag man panglawas. Gihatagan like tanan dili ta makaabot ani nga mga katuigan karon kung dili pa maayo ang Ginoo sa atong matag usa ka kinabuhi. And isa lang ang iyang gihangyo, mao ang hinumduman siya. Amen. Dili lang sa matag tuig, kundi sa matag adlaw, sa matag budlo. Sa atong kinabuhi kinahanglan hinumduman nato ang Dios. Tungod kay karon nga mga oras actually daghan na rin yung mga nangamatay, but salamat sa Dios nga ana ta karon diri buhi gaginhawa. Tungod na siya sa pagkamaayo sa atong magbubuhat. And dili lang na siya sa matag tuig kay kun matag tuig ka magpasalamat sa Dios. So ikaw sa dai sa matag tuig. Kinahanglan sa matag adlaw, sa matag budlo. Kana siya tweet na siya nga angay ipasalamat sa Ginoo. Amen. Tungod dili ta makaabot karon no. Dili ta makaabot ani nga mga takna karon kung wala ta kung wala pa kamay sa Dios, wala tayong magbubuhat. So again, at na tayo magbubuhat and actually sa science no, daghan nga mga scientists karon nang dili magtuo ang Ginoo and kasi mga theory nga ano nga kita daw gikanta sa unggoy and sugod lang bata nga gikanta sa unggoy. No? Or ako sa akong part, dili ko musugot tungod kay nagreact na puno sa Dios nga na ako'y magbubuhat. Kung ikaw po, na ako ko'y magbubuhat. Isa lang ang atong magbubuhat. That's why, muna siya isa sa mga rason karon anong naata diri aron pagduyog sa kalipay ni nanay nga nakaabot siya sa 753 niya nga tuig. Tungod kay dili tanan makaabot og 753, di ba? Nay mga nangamatay nga kanang ubos sa 73. And kira siya blessing na siya sa Ginoo. No nga nakaabot ka and pag-pray ka for additional year pag yun sa kinabuhi nila ni sa mga bata karon nga ni adinhi. Ang Dios adun na siya purpose. Ang Dios adun na siya purpose atong matag usa nga kinabuhi. And for to ko yatay ka pastor ang lugar. Salamat Evangelist. Hallelujah, hallelujah na Diyos. So, tayo po, start na lang sa atong message sa